Ia mamoa, kala pula-pula nei ko ya kumakona mai te ngali ne. Aja ko tuka lawa ke ya. Ke lo mo pelao paka o stretch la vai if they want ne. Ako tuka te mole atu. Ya ko to ke la kala ko to pakaunga te lau te ko ya. Ate lungali ko tenen pa mo te matua ko. May polo pakaw nga. Kaya wake up mata way atuloa. Kaya may selo ko kupaya kaya pakatangya ka tinaleo kaya lang nalo pakalay ni Pelis ko ituaya. O ako ya pukat na yali o lumlaw ko stali yan. Ya kaya sama naman ako lang sa nato. Pelis pakaw nga katay ko lang. Ay, solo to na. Sawa to ko. Ako to kaya kaya na katoy ka. Nene kung to kay matawewe. Kaya may pena. May pena nila to kaya. Matawewe to. Wala tunay de kay. Sebelum na pera. Okay. Kay ko na pero depende sa pa. Iya. Mai, kaya pa na ka. Yeah, sila ko na first chocolate. Yeah, that's Kaya ya pa Eva to ka na. Kaya lelo. Layloy ko na yun. Ay mo li pera sang ko. Apa may pa mo li. Kaya lelo may tapos na sa sala. Yang solo ka. Ya. Ito puro ito na. Ah, may ang ito sita. Não for a sua torta, foi para ter lá 5. Sai na. Ne. Ya. Na ho to pe. May daw kalele ka ko. May daw kalele ka ko. Pero no, may kita lah. Kita lah ne. Hello. Ato ka lele la ya te la. Se vaya. Acá yo. Pensé lo. Chase. Ay tene, kapin tene tanti. Te kai ngau sali. Ya pangamo mo kala. Mo nilai tua me mata kulay. ke paane tamasa ni. Mo ni tino. Yo pengi kalo. Mo ni tua me. Oh. Te lo isi tena me ko. Ja? Det är bra. Sini ai sa. Kolla på dem. Kaya Pelis. Tera paano kaya kung Nakaya mana ko naman ako. Tatak-tatak ko to. Kaya. Wala to pwede. Kaya ka tayo kala. Iya. Kasi man ako sa plawa, ko tayo lawa. Inamim lalo? Pamakai. Kasi dong tayo sama-sama sa buka.
Sorry lo, pas mana? Sela na lang mo. Ayaw, eto na po kilate yan eh. May sipay yan. Dapat di sini oh, Kay mo. Ay, lay. Wala ko na po. Koy. Kay tato kay. May ko hakola. Kay natamo kay. Natamo. Kau tama kay. Ano may May chifa. hamo su kolo. O pepe yan no. Iya. Pues lo que hacía. Papakuha mo te pani, se te bota po. Pero no pa ka te te que hawo pa pa ka.